What's up mga kadodong? So karon nag-vlog ko no kay timing ron kay niabot ang akuang order sa Lazada no. So karon ako ipakita sa inyo og mugana bagon ni. So mo ni ang idong. Mo no naabot na siya akong order sa Lazada. Ako na bayad ini is 281 dala shipping na no. So mo ni no akong gi-order ang kano ning may coupon no. So guys, kita sa tanawon ron og mugana ni hindi ni mugana atong buko ng Lazada ni ano mahal lang sa pod ni na isyu kay mo ni guys no iputos ning maayo kay basi inyo na yung kuha no minutos kaya na guys dalaan ni tumo ni guys no mo ni ang Lavalier mic mao na ni guys no? So ipalit ko ani kay tungod para ang tingog maklaro kay nay niingon ni akong tingog daw hinay no. So kaning palit ko ani order ko sa Lazada. So tara guys ato i-open ni guys og sakto buling so, tara so pinutos kay na para dili makawat ba safety kay ang Lazada no giayon ni putos so kung paano na to guys mga kadudong gana ba ni ron no. So, tara mo ni no taas kayo ni ila pag kuanan o kuan o alambre para dili yun naman bulag ba mao ni siya tanan taas yun ni siya no taas yun na so karon kay nakita na ko sa uban no ni search ko sa YouTube di man siya mugana o sa camera ra ni mo sa cellphone no so karon kailangan gud tang mo download og ano kaning open camera no mao ni no kani so mao ni guys mao ni ang open camera no tinaw pa si gugma so karon kailangan ni siya kay kompleto mong gud ni na settings sa tanan ba pwede na pwede subon so karon mailan ninyo sa kalainan sa karon wa ko gagamit og mic og sa nigamit na kog mic so testingan nato ni no karon kung igana na tingnan siya niari ko sa settings no settings then video settings dayon sunod ari ka sa audio source dayon okay na nakapindot na external mic mo na mo i-click na so okay na siya no so karon testingan na to ni mga kadudong no so tara singat hello mao ni akong tingog nga nanay ko ano nanay ning mic no so unsa ka jud ning sa mas kusog jud ka ni kaysa ganiya no so mao na ni ron na nana koy mic nga gamit jud ni kaayo nako kay para ang tingog klaro jud kaayo ba so karon di lang kay ato ni testingan sa pagkuan ba storya testingan sa nato ni og kanta kay para matyan-aw na to og tsada bugod og tingog ning mga kuan sa Lazada kasi niya og pati ang tingog ato ni bukon sa Lazada na so tingnan na to ni og tsada mga tingog ni kay i-order gud nako ni kay gamit man kaayo ni no so ato ni tingnan ug unsa jud ni siya ka klaro ning kuana so tsada kay ni siya no gamit kay ni sa mga pag vlog no kaya ron maklaro yung tingog so karon tingnan na to ni kanta kay di ni bate ni tingog buka na tong Lazada no karon so dito ra pa ani mo oras ako kay bati sa kong tingog ra ba so hindi ba't sabi mo di mo ko iiwan di pa ba bayaan na ako'y mag-isa hindi ba't sabi mo sabay tayong tatanda bakit ngayon bigla ayun na tama na to guys no so mao itong kantahan okay wala po ba sa sunod so mao na to guys so tangi akong mga sunod video kay magamit ako ni mao na ni guys no nakita ninyo nga nadya ka usbanan sa ganiyang wa ko nagamit og sinagamit ko so before that no mo tapos ko shout out day ko no
ni ulyeng no, ni ulyeng pabayos ni og ni bulate da kauban ko quick bali ganyan sisig request nako no, og sa akong mga fans lucky traders, og salamat kayo sa suporta sa akong video no, kay karon ubay nato subscribers, so basin lang padayon na mag-support no, og don't forget click the notification bell kay para updated mo sa akong video. So mao ra ni karon guys no, datulat na mo kay plano na pud may sa among video na sunod no. So salamat kayo sa pagsuporta sa mao ra ni guys, so thank you kayo, bye.